for the Sabado ang mga person. Nagtuto tayo. Agtuno ti tarong. Ken? Okra. Sili. Ayan. At ito yung nayon na. For the kamatis, layas, sibuyas. Sibuyas. Hello, Sasi. Ito kung mga jar. Na makaturturog kan samot na. Ultra mega. Dito dito no mini. Basit lang, Mare. Pangal daw kasyay lang. No drinks. Chring! Ang kamote. Adot na alamon, mother? Ha? Basit? Kita man di pagkarkargaan na nga karton. Ay, aladan. Adamot dun mga Mari kong tunay. Adamot sagasagay sa kami siguron. Diba? At least. Ay, alam na pa yung dito nagdadak ka mga Mari. Nagdadakil. Aguray, tamang taubot ko. Ang dapat pahabol. Oh, diba? Ano mo ito yung mga Mari? Pang na to, 3 kilos na. Oh, diba? Pang 3 kilos mitin na ito yan mga Mari. Hindi nagagat ya gitono ti tarong. Siya ko mamaring ang baka masunisugak ni tarong. Maisakmol kuhan pa yung naluto. Charis! O, diba? Dito ninon ni mga Mari. Matuntunan. Siyempre, rog-rog yan damot ton. Hindi pulutan dan eh. Magkita din layan din. Haan nga lako aday ta nga laya. Ununang kayo nga lako day ta. Bini. Imula. Pulutan mga Mare. Kilawan nga udang. Charing. With more sibuyas kin. Kinaros nga mangga. O diba? I-shot mo Mare. Tama nga laka. Maantayin mga Mare. Ayan. For the kamot ang mga person. Kasta lang Mare. Simple lang. Pero naragsak. At least. Ayan! Ayan. Hello guys, kain na.